Boss, simento ni diri nga karsada. Sa may tanaw ni mga nalapaw? Ay! Kung saan naman po? Baka na napagkagsiminto ba nga karsada dito? Ikaw, book ka na yung ka! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Asa man na yung karga? Huwag sa baboy. O sige, sabaka ng bahog. Dili ni sa baka boss, sa baboy ni. Sabaka ng bahog ba? Dili lagi ni sa baka boss, sa baboy lagi ni. Sabaka ng bahog! Kahiya po ni uloy ginaga dili ni sa baka sa baboy ni. Sakay ko, boss. Pilay. Plate ikan dripping of kakiling. Yes. Sakay ko, barato naman di ay. Diri ko, boss. Aw. Litin ako, boss. Ayaw sana boss. Kay. Dili na bulto ang plate ron. Kinilo na. Ay, kinilo. Dire boss. Timbang sa boss. Gago! Timbang sa kay. Kinilo na ang plate ron, dili na bulto. Tugda. Huwag ka mag-ingon. Sa isinta. Pila yung plate yun? 60 times 10. 5600 po. Bahala ka diha, di ko mo plating. Bahala, oy. Bahala ka diha. Buwan. Asa man ba? Plate mo. Bahala ka diha. Pre, kabantay ka sa kuha gaya na paglabay sa helicopter ni kumbabit ko. Wala, pre. Kaya basin pag labay na mo, naglokdo kong bulldozer. Buang. Kumoy buang. Nangutana. Pre. Kung makaon nga ingani. Pero dili ngunani, pare-pareharani. Papalit kang makaunane. Pero diling unane. Pare-pare harane. Oo pre, kapalit ko ana. Pero dili ngunana, pare-pareharana. Ayoko eh. Ayoko. Boss, alam niyo sa papaynon dito? Abot lang, boss. Kay paglabay sa pato, dihagay na. Tagadughan raman.